Mayong hapon, Pastor. Mayong hapon, usab. Ang pautan na, Pastor, nasa Gipadayag, Kapitulo 2, sa Versikulo 17. Okay, Pinadayag 2:17. Atong basahon ang 2:17, Igson. Naging undiri ang 2:17. Ang aduna igdulungog, kinahanlan magpatalinghog sa sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mga madagaugon, paghahatagan ko sa mana nga tinaguan o pahatagan ko siya og usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat nini. Unsa imong pangutana, Igson? Okay, buot masabot anang puting bato, Pastor. Okay, ingani mga kaning Bible sa Pinadayag Kapitulo 2, full of symbols man si Igson, no? Mismo mong gani ang mga iglesia diri, gikan sa Epeso, antod sa gitawag na to Philadelphia, Laodicea, Thyatira, Sardis, kana siya nahitawo kani adto, okay, sa Asia Minor. Pero mo na literal, pero naa siya ay symbolic application, Igson, alang sa atong kapanahunan karon. Now, ang tanan na sulat usab diri, gi-address niya ng iglesia ha, pero adunay symbolic application usab sa atong kapanahonan karon. Now, may tungod ining bato nga puti. Dili lang na mato ipokus sa bato nga puti, apan pagyod, na pagyod diha ang ngalan na walay na ibalo sa bisagin sa gawa sa nagdawat niya na. Dili ka na siya usa ka symbolic, o dili ka na siya usa ka literal, Igson, usa na ka symbolic, nga but pasabot sa ngalan manggod, gikan sa Grego nga pinulong unuma. Ang word nga unuma, Igson, sa Greek word, it is power, authority, character. So, meaning to say, ang word nga ngalan, usa ka kinaiya sa usa ka individual nga tao. Mauna nga walay tao makaangkon ni anang bato nga nasulat ang ngalan nga puti, gawas kaniya lang nga nakaangkon niya na. Nga naman, lain-lain man tag mga kinaiya. Wala may pariha o kinaiya nini nga kalibutan. So, meaning to say, siya nga nakadawat niya na, para ginasaya ha. Ngayang nadawat, dili para sa uban. Kaya nga naman, dili manaiyahang ang kinaiya. Kaya ang word nga unum ha, usan niya na is power, authority, character, o guman pa. So, muna ang buti pasabot, Igson, nga dili kini siya literal o dili usan niya siya kasumbolik. Follow up, Igson. Unsa may mensahe ani sa atong panahon karon, Pastor? Ang mensahe sa atong kapanahonan karon mo ni nga individual ang kaluwasan ug ang matag usa ka tawo nga naluwas, unique na siya, na siya kog lingon nga character nga dapat usab nga kana nga character Igson, unique man ta muhaom sab ka bubuton sa Ginoo. Okay? So nagpasabot nga walay tawo nga makasaka dito sa langit nga ang iyang kinaiya dili masama o makopya niya ang kinaiya kang Jesus Christ. Mamangani ang last day ng mga tao, Igsoon, ang ila usab nga mission is to vindicate the character of God. Kay gimard man ni Satan ang character dito pa sa langit, hantod sa Garden of Eden, hantod na sa paglangsang niya, iyang gihugawan ang karakter sa Ginoo. So kita, atong i-vindicate ang kinaiya sa Ginoo sa pagkaagi magkinabuhi ta sama usab kaniya. Kay once nga ikaw tawagon og Christian, meaning to say, naa kanimo si Kristo. So aron usab mo haom ang imong kinaiya, mo imo sunod ka diha kang Kristo. Okay, mo magani na gyud si Kristo sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginaran sa langit. Apan kanto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Ug ang kabubuton sa amahan sa langit, gawas nga maunang kasuguan, magawas nga maunang Holy Spirit, mausab ang pagsunod sa kinaiya nga naa usab sa Dios.